gipildi sa Lakers ang Rockets ganina sa ilang game. Klaro naman kay tong duwa agod nga gihatag ra sa Rockets ngadto sa Lakers ang kadaugan kay tan-aw na unom ray labaw, which is ang kanang Rockets hinay bayagid unta na nga team or kusog bayagid na sila nga team di ay kay ikaduha ra ba na sa standing unya mapildi na sa Lakers nga ang Lakers hinay man na nga team. Kahibaw ginis Jalen Green yun nga ang Lakers padong na sila kanaog sa standing, nagpapildi-pildi ang amaw, nagpapildi-pildi gis Jalen Green yun bisag saon. Kahibaw siya nga si LeBron sikat, kahibaw siya nga si LeBron MVP of all time, unya di makasud sa playoffs kay delikado naman kung mapildi ron si LeBron di sa sunod nila nga game wa natuan na siya sa ubos nga standing kay ba man tanga di nakadaog ang Lakers sa uban nila mga games kay league on ra ba na ang sunod nilang mga games, di ba? So kamaog is Jalen Green gyud iyang giingnan ang iyang mga kauban nga magpapildi lang isa taron kay looy ra basad kaayo si LeBron nya napay Luka, no, nadaghan silang mga superstar diha sa kana ang team nga Lakers nya mapildi ra di ay sila sa Rockets nga si Dillon Brooks ra og si kana ang Jalen Green ang naa. Posible sad kaayo, di ba? Looy kaayo ang Lakers ug maohon, uwaw kaayo na sa kang Gigi Redick kung maohon nga mapildi ra sila sa Rockets nga duha ray superstar unya wa pay record. Mo na nga nagpapildi si Jalen Green, unom ray labaw. Kagamay ra ana kaya ra gud unta na ni Jalen Green pero ning send man siya message nga to kang LeBron nga kana ang magpapildi meron kay murag looy masad gud kaayo mo kung mapildi pa mo namo ba. Muna nga parang di mo munaog sa standing. Kami magpapildi lang sa amin kay may na nga di kaapas ang warrior sa inyo ha. Kamaaw gininta ka na si Jalen Green, bright gud ni siya nagi ba inutok ka niyo ba kamaaw gud ito bisa kinsa kamaaw gud siya.